kahigayonan. Nasubo ko nga sa piaging mga semana wala gyud ta kahigayon kay dunay mga appointment nga dili kalikayan. Apan salamat sa Dios nga kining panahon na ato naging gigahinan hangtod ugma na naputay laing nga schedule aron nga daghan pa gyud ang atong mahimo nga matun-an. Magpasalamat tas Ginoo sa iyang grasya kaluoy nga may kahigayunan pa ta sa pagtuon sa Biblia. Magabot ang panahon unya nga dili na tatugutan sa pagtuon sa Biblia o di tatugutan sa pag-ukap sa atong Biblia, ato nang nahibaw-an karon ang atong tun-an nga naa na sa atong kasing-kasing na sa atong hunahuna. Bisan og pahunungon na ta pagpabasa sa Biblia unya sa di madugay o pahunungon na tas pagkanta sumalawiton doon na natay mga kantang nasag-o o doon na sa tay mga prinsipyo gika sa Biblia nga atong natun-an o mahimo nato siyang magamit sa panahon sa kalisdanan. Labi na kung maabot na ang panahon sa panaglantugi o panagkabangi taliwala sa baruganan nato o sa baruganan sa uban nga katawhan, lalo na sa tao nga sa pundok nga maoy magplano sa paghiusa sa mga tinuhuan nga mahimo unyang dako kayong kaguliyang sa mga tao. Apan alang nato nga nagtuon sa Biblia, di na ta matingala kay kining mga butang nga manghitabo sa di pagyod mosunod moabot ang pagbalik sa Ginoo. Naidagko pang mga butang nga magkahitabo sa di pamuanhing busa. Kining tagtaa karon atong tun-an ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Na may daghang nagtuo nga si Kristo mobalik, bisan pa ang atong makaigsoonang Katoliko nagtuo sab nga si Kristo mobalik sa paghukom sa buhi ug sa mga minatay. Ug ang ubang mga baruganan atong makaigsoonang Baptist nagtuo sab sila nga mobalik ang atong Ginoo. Apan kining pagbalika sa atong Ginoo sa may dagway nitong pagbalik sa Ginoo, tingali unyag basaag ta sa malinglat tas panultihon nga mag-ingon nga sila mao ang Kristo. Apan karon si kadining tupiko nga atong tun-an ikaduhang pagbalik ni Kristo. Kano sa kani siya magsugod? Unsa mahiila nato nga mobalik ng Ginoo? Sugdan nato sa mga teksto nga makita sa Juan 14, 1 ngadto sa 3. Diya gini mo ni sugod nga pambukas nato sa tibuok nga core sa Biblia nga nagsulti sa iyang ikaduhang pagbalik. Hingpit ang iyang pagbalik, naan ang iyang gasa, naan ang iyang pakikauban o ang iyang puloy-anan gitagana alang kanato. Juan 14, 1 ngadto sa 3 nag-ingon, kinahanglan dili malisang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa kong amahan anaay daghang puy-anan. Kun dili ba unta, ingon unta ako kaninyo, ako muadto aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, og sa may adto nako makaandam nagluna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og dad-on ko kamo nganhi uban kanako aron kun asa ako tuasab kamo. Giingnan niya mga tinun-an nga dili magkaguol. Kay iyang gipaybaw ang iyang pagsaka ngadto sa iyang amahan, human sa iyang pagkabanhaw, human sa iyang pagwali, human sa iyang bulaton din ni siyota. Nag-ingon siya nga dili ko dinhi mupuyo muadto ko sa kong amahan. Pagkaybaw sa mga tinun-an, naguol sila, nga biyaan sila ni Ginoong Hesus. Kaya ang ilang kasing-kasing na-attach naman ngadto sa Ginoo. Usa naman ilang pagbati ngadto sa Ginoo. Ilang ginahuna nga kung mawala sa Ginoong Hesus sa ilang pananaw, wala na sila kasiguruhan. Wala sila dangpan. Apan ningon si Hesus nga dili malisang atong kasing-kasing. Usa ka butang atong buhaton, sumalig kita sa amahan, sumalig usab kita kaniya. Kay sa balay sa iyang amahan, dunay daghang puloy-anan. Ug didto mag-andam siya lugar pala nato. Ug sa umana siya makaandam sa lugar, matapos na niya tanan pagpangandam, mubalik siya nga sa kalibutan ug panguhaon taniya, kuyog yun niya, aron kung asa siya tuasab ta. Nining panahon na matuman na gyud ang gisaad sa Ginoo, ang iyang pagpakikauban kanato hangtod sa katuigang walay katapusan. Pagkatahom sa saad sa Ginoo, puloy-anan giandam apan kadto lang misalig sa Dios ug misalig kaniya. Kanang Dios din na mao ang Dios nga amahan, misalig sa amahan ug misalig sa anak, may dako paglaom nga makapuyo sa iyang puloy-anan, iyang balay nga dunay daghang puloy-anan,
Ang iyang balay mo, ang iyang ginharian o ang mga puloy-anan na tukod dito gitagana sa matag usa ka tawo, matag usa ka pamilya nga nag-alagad kaniya. Atong susihon sa karon duna makay mga tawo sa Biblia nga nagpamatuod nga ang Dios mo ani. Si Judas sa Judas 1:14, si Enoch ikapitong kaliwatan gikan kang Adan, nagpamatuod nga ang dakong Dios mubalik sa kalibutan. Si Enoch usas nagpamatuod nga mubalik siya. Kini si Enoch ikapitong kaliwat ni sa ato pa ikapitong apo ni Adan ug ni Iba. Nagpamatuod na siyang daan dugay na nga ang Dios mubalik. Si banalag na Isaias sa 35:4 sa Isaias naingon siya, tan-awa ang imong Dios muanhi uban ang panimalos. Mao na sab na usa ka gisulting manalag ni Isaias. Muanhi ang Ginoo dinala ang panimalos. Mao ni mga paagi siyang pag-anhi, daghan iyang buhaton. Una, dadon niyang mamatarong sa langit, magkuyog na sulay katapusan. Og didto magkinabuhi sila nga walay pagbulagay. Magkinabuhi ang matag pamilya nga wala na'y katapusan. Si Isaias nag-ingon, tan-awa, muanhi siya, muanhi ang Diyos, muanha uban ang panimalos. Muna itong ginapaabot po, ang mga matarong dadon sa langit ug ang dautan panimaslan. Mubalik siya aron sa pagpanimalos. Sa ato pa, dunay pamaslan, dunay balos. Sa pagbalik sa Ginoo tanan ta makadawat og balos. Ang mga dautan makadawat sa balos. Mao ang kamatayon gulay katapusan dito sa kalayo sa impyerno. Ang mga matarong makadawat sa siya gasa gikan sa Dios. Mao ang kinabuhing dayon unya dito ta magpuyo sa ginharian sa mga langit. Kinsa pa may laing tao nga nagpasalig og nagpahibaw nga daghan muanhi ang Ginoo. Si San Pablo, unang Tesalonica 3:13, 1 Thessalonians 3:13, nag-ingon si San Pablo nga muanhi siya uban sa iyang mga balaan. Muanhi siya uban sa mga balaan. Mga balaang tao kauban niya. Kauban niya ang mga manulunda sa langit sa iyang pagbalik. Muna iyang mga balaan, kauban niya. Muduyog siyang paganhi, magkuyog diha sa kapanganuran sa panglangit, magpakita na sumala sa pananaw ni Nabucodonosor, katong usa ka bato nga gisapsap nga walay kamot, naligid og bilapdo sa larawan ug larawan na himong kamingawan, kay nga naman mao naman ni ang usa ka libo ka tuig alang sa pagpuyo sa mamatarong sa langit. Ug ang kalibutan mingaw na kayo samtang ang yawa siya na lang ang mag-inusara dinhi. Wala na siya kauban. Tungod kay siya man ang tinubdan sa tanan nga mga kadautan. So si San Pablo nag-ingon muanhi siya uban ang iyang mga balaan. Alaot lang ang dili mga balaan di makakuyog. Buhat 1:10 ug 11 ingon sa mga apostoles. Ang mga apostoles gisultihan sa manulunda. Kaysa di na si Jesus mikayab na ngadto sa langit, sakay og sinapuang sa panganod ngadto na sa iyang amahan. Ang mga taong Galileanhon o taga-Galili, nagtutok niya nga nagsaka siya sinapuang sa panganod paingon sa langit. Wala bubulag sa pagtan-aw hangtod nga si Jesus nasalipda na og di na makita. Ang mga anghel, ang mga manulunda mikunsad ngadto sa mga taga-Galilea. Miingon ang mga manulunda, nga mo kamong taga Galilea ngano nagtutok man mo niya ng Hesus nga gibanha gibayaw ngadto sa langit. Kanang Hesus nga gibayaw ngadto sa langit mubalik sa samang pagkaagi nga gisapwang sa panganod mubalik din hipag-usab. So ang manulunda sab nagpasidaan, nagtug-an, nagpamatuod nga ang Dios mobalik. Sa iyang pagbalik mga batan-on, sa iyang pagbalik pila man ang magkakita kaha. Father Cesar, imong kaparis, pila man kaha ang makakita. Pinadayag 1:7, Revelation 1:7, tanang mga mata makakita kaniya. Pilay makakita? Tanang mga mata makakita kaniya. Okay? Nabatian ko ninyo. Ang tanang mga mata makakita kaniya.
Walay usa ka tawo nga dili makakita sa pagbalik sa Ginoo. Mauna nga kung dunay mo sulti nga ang Ginoo anaa dinha, dili ta motuo kay ang tanang mga mata makakita man kaniya. Sa buhat, uno chis, mauna gipamatuod sa mga manlulunda. Sa sinulat sa ni Mateo 24:30, muanhi uban ang gahom sa dakong himaya. Pakita nato ang pagbalik sa Ginoo, dili ordinaryo pagbalik. Makita na sa tanang mga mata ang iyang gahom og himaya. Nga wa pa gyud nato makit-i. Ang tanan nga mga tao nga wala nangandam, makuyawan sila kung makakita ni sila sa gahom sa Dios og ang himaya sa Dios og sa pagkatinuod ang tanan nga mga dili mga maminatud-on, dili mahadlokon sa Ginoo, mahadlok na niya ng panahona kay muanhi man siya uban ang gahom ug dakong himaya kadungganan. Bugna 19:16, muanhi ingon nga hari sa mga hari. Bugna 19:16, muanhi si Jesus ingon nga hari sa mga hari. Doon na may mga hari sa kalibutan nga itong natun-an natong usang adlaw nga ang mga hari sa kalibutan magpuli-puli. Pildihon ang usa, pulihan sa usa. Pildihon sa usa, pulihan sa usa. Hangtod karon napagyapoy mga hari sa yuta na asay mga presidente sa atong mga nasod nga pildihon po sila. Pulihan na sa lain nga presidente. Gobernador, pildihon sa pulihan laing gobernador. Mga barangay officials, ingon ni ana ang pagbalik sa atong Ginoo. Muani siyas ingon nga hari sa mga hari. Walay makalabaw kaniya. Dili hitop nga iyang pagkahari. Ang iyang pagkamakagagahom. Ang iyang dakong himaya nga makita nato dili hitop nga. Lucas 6:26. Muanhi uban ang tulo ka pilo nga himaya. Laliman ka sa kadako sa himaya. Tulo ka pilo nga himaya sa Dios ang muuban kaniya. Ang iyang kadungganan, ang iyang gahom makita tulo ka pilo. Walay makatutok ni ana, gawas lamang ang mga tao nga nagapaabot kaniya. Unang Tesalonica 4:16-18. Nagyon siya, alang sa atong kalipay og pagdasig ang pag-anis Ginoo kay siya gayon ang muanhi uban ang mga manulunda sa langit, patunggon ang trumpita og ang tanang nangamatay diha sa lubnganan makadungog siyang tingog og mabanhaw sila nganha sa kapanaw-panawan sa kalangitan og silang tanan makikauban na sa walay katapusan. Kining iyang pagbalik alang sa atong kalipay, alang sa atong pagbaya. Karon manggod wala tay kalipay. Usahay ang mga minahal sa kinabuhi ni gipapahulay sa Ginoo. Sakit sa atong kasing-kasing, mingaw kaayo apan niya ng tungura tungod sa pagbalik sa Ginoo. Ang tanang mga matarong muunas pagbangon sa lubnganan ug ang tanang mga dautan magpabilin sila nga nangamatay dinha sa lubnganan hangtod sa ikaduhang pag-anis Ginoo, pag ikaduhan niyang pagkanaog, ikatulong pagkanaog niya dinhi, mahitabuon niya nga ang tanan nga mga dautan makakita sila sa himaya sa Dios ug unya ang gahom sa Dios nga iyang pagahimuon. Akong balikon ang unang Tesalonica 4:16-18, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog, sa punuan sa mga manulunda o sa budyong sa Dios munang trumpita, manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una ug kita nga mga buhi pa nga nahibilin pagalalinon kita pagtingog ngadto sa ibabaw uban kanila nga mga na nag-una kanato, uban kanila nga mga taong nangamatay ngadto sa panganod sa pagsugat sa Ginoo. Ug ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo, busa magkalipay kamo
ang usa ug usa niini nga mga pulong. Nindot kay ang pagbalik sa Ginoo alang sa atong kalipay, dili alang sa atong kasubanan, alang sa atong kalipay. Mao na nga ang atong mga tekstong nagpasunod-sunod nagahatag kanato og katagbawan. Nga bisan sa kalisdanan nga atong nabatnan, bisan sa kasamog atong nabatnan, dunay mga problema sa atong kinabuhi, physical, mental, social, and spiritual, apan ang Dios yanang panahon na maunang magkapakikauban kanato. Siya na ang magadunot kanato adlaw-adlaw. Bisag asa siya, tuasab ta didto. Mauna nga ang Mateo 24:24, tungod sa daghang bakakong mga manalagna og bakakong magtutudlo. Mo hinungdan nga mobalik sa dinhi. Akong basahon ang Mateo 24:24. Busa kong pagaingnon kamo tan-awa sa kamingawan ato asya. Dili kamo manggula tan-awa siya anaa sa mga sulod. Dili kamo managpanuo kay ingon nga ang kilat magakilap gikan sa kasadpan ngadto usab niini ang ingon sab ni ang pagpadayag sa anak sa tao. Pagkatahom, ang pagpadayag sa anak sa tao maoy makatabang nato. Tungod sa daghang mga bakakong manalagna, maoy hinungdan nga maoy nagtudlo kanato sa mga pagtulunan nga makapahisalaag kanato. Mga pagtulunan nga naghatag kanato og lain-lain nga kahulugan. Busa ang pagbalik sa Ginoo, moingon ta nga pilang makakita unsay kalainan sa iyang pagbalik, dakong kalainan. Kay sa bugna 20 pinadayag 22:12 unsay iyang tuyo sa pagbalik. Ang iyang tuyo sa pagbalik mao pagbalos sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Ang tuyo ni Ginoo pag-ani balusan niya ang mga binuhatan sa tao. Kung siya nagabuhat og maayo, pagkadawat siya maayong gasa, maayong balos. Kung nagbuhat siya dautan, makadawat po siya og balos nga dautan. Kay ang atong balos nagadepende man sa atong pag-alagad kaniya sa pagkamaminatud-on. Unsa man kadali ang pagbalik sa Ginoo. Sa pinadayag 22:12, ania karon ako moanhis labing madali. Unsa kadali? Labing madali. O kini iyang labing madali, wag gyud ta kaybaw kanu sa ani nga pagkamadali. Pero mobalik siya sa labing madali. Unya, ang mga unang Timoteo 6:14-15, unsa may atong buhaton kay mobalik man siya sa labing madali. Pagbantay sa kasuguan, walay buling, hangtod siyang pagbalik. Bantayan nato ang kasuguan sa Dios nga walay ikasaway. Ang iyang kasuguan nga nagtug-an kanato sa kamatuoran nga wala untay buling sa atong kinabuhi. Ato untang matun-an pag-ayo nga ang atong kinabuhi kanunay nga kanunay naas Ginoo. Pagabantayan ng sugo nga walay buling. Walay ikasaway hangtod sa pagpadayag sa atong Ginoo. Kuni gitamdan din ni akong gibasa. Aron dili gid nato masayop nga sa iyang kaugalingon nga mga panahon magapadayag ang hari sa kaharian o Ginoo sa kaginoohan. Daghan man mga Ginoo karon sa mga tao. Pagkadaghan, daghan ilang giatubang, ilang ginahuna mo ilang Ginoo. Ato kasla mga nasod, na mga nasod nga ilang Ginoo baka. Ngadto subang nasod na ilang Ginoo nga mga tao sab ilang gihimuag dagkong dibuho nga mahimo nilang Ginoo. Mao ilang simbahon apan ang Ginoo sa mga Ginoo maoy mobalik, mao si Kristo. Unya katong nagsimba sa laing Ginoo, walay kalabutan alang kang Kristo ug kini siya adto sa pundok sa mga tao nga nag-alagad sa laing Dios. Sa Mateo 24:56, 44:56, tungod ni ini panag-andam usab kamo. Pagandam. Kay ang usa ka takna
nga wala ninyo dahuma, wala ninyo huna-hunaa, moabot ang anak sa tao. Bulahan kadtong ulipon, nga kung moabot ang iyang agalon, hikit-an siya, nga naghulat sa ingon. Nindot kaayo. Inigbalik sa Ginoo kadtong mga taong nagabuhat sa maayo. Nangandam siyang pagbalik. Moabot siya ang iyang agalon, nindot unta hikit-an siyang butinumanon. Buutan, wala maglapas, naglakaw pagkamaminatud-on sa Ginoo, maminatud-on sa ilang mga kaubanan, ilang mga kaigsuunan, o mga kahigalaan, dili magluib sa ilang mga higala, kundili magpadayon sila nga suod sa ilang pagkamagsuon. Busa ang tuyos Ginoo, hiusahon na tatanan. Ang iyang pagbalik maghatag og dako kay paglaom nato. Gabisan ining kalibutana, wala kita kakita og kalipay, samas kalipay ang kita ganas Ginoo. Kay ni ang kasamok, kakugmat sa panahon, ang atong palibot dili na kasaligan. Ang mga katawhan nagpuyo sa pagpakasala. Ang mga katawhan nagpuyo o naglunang sa sala. Ang nagkalinlaing mga kasalanan sa mga tao atong makita. Drug addiction, pagpatay, pagpanapaw, pagpangawat, ug uban pang mga krimen nga ilang gihimo. Kining tanan nagtug-an kanato nga dili gyud ni sila makauban sa atong Ginoo. Busa sa Pinadayag 22:12 akong balikon aniya karon muanhi ako sa madali og ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Muanhi siya, bulahan kato nagbuhat og maayo kay pandad-an niya sa balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Di na lang kita maghunahuna ug lain pang hunahuna. Kung nagbuhat ta karon og dautan, di kita kadawat og gasa nga maayo. Mao bitaw nga ang dautan, ang gibasihan sa pagkadautan sa tao gikan siyang pagkalinapason. Gikan siyang paglapas sa tanang makasuguan sa Dios o kasuguan sa gobyerno. Naglapas siya mo hinungdan nga siya dili gyud makakitag tumang kalipay. Apan alang niya atong mga matinumanon, may gitagana ang Dios kagasa para kanato. Ayaw ginin ninyo kalimti, dili sa dinato kalimtan, nga ang pagpadayag sa atong Ginoo dili na madugay. O nag-ingon siya, mangandam, bantayan atong sugo, nga dili mabulingan. Kasuguan sa Ginoo, atong bantayan, nga dili mabulingan. Walay mga butang nga mahimong mansa sa atong kinabuhi. Makita sa Ginoo nga sukad sa atong pagkamatngon, pagkatuon sa iyang mga pulong gikan karon, aduna na kitay gilantaw nga bag-uhonon nato sa atong kinabuhi. Atong bag-uhon gikan karon ang atong pagtuo, bag-ong pakigsaad kay bag-ong tuig pamansad ni, bag-ong resolusyon sa kinabuhi nga atong isaad sa Ginoo, atong tugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi. Unya magbutang tagdakong pagsalig kaniya. Ang tanang misalig kaniya sa Juan 14 kaganina, nindot kay may puloy-anang gitagana og may kinabuhing dayon og unya dili na sila mapahilayo pag-usab sa Ginoo. Kaningon siya, bisag asa ko atuaw sab kamo. Ang pinakadakong gugma sa Dios yang ipakita. Ang Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, sa pagkaagi gipadala niya ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. So salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa atong pagtuon. Mauning mga teksto ang atong gipanggamit. Aduna pay daghan nga mga tekstong nakisgot sa pag-abot sa Ginoo nga dal-on niya ang iyang tanang balos o panimalos sa katawhan. Sa iyang pagbalik unya dinhi ang tanang mga dautan, mga matay sila dinhi siyuta sud sa 1,000 ka tuig. Og ang tanang mga matarong dad-on sa langit o magpuyo sa kauban sa Ginoo sud sa 1,000 ka tuig. Pagkatahom nga hunahuna-on nato nga ang pag-alagad is dili sa pag-alagad lang nga wala tay gibuhat. Dili sa pag-alagad nga kanunay natong gihuna-huna nga mo'y husto. Doon natay bantayan mga sugo sa may panglawas,
sugo sa gobyerno atong bantayan, labaw sa tanan sugo sa Dios. Ug sugo may tungod sa mga pagkaon sa atong diet alang sa mga panglawas, ato gining bantayan siya sa atong kinabuhi. Kaya nagyon ang Dios nga dili baya ang tanang nagatawag kaniya makasulod sa ginharian sa langit, kundi dili siya lamang nga nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan nga naa sa langit. Ang pagkamatinumanon maugyoy kanunay nga hinumduman nato. Ang pagkamatinumanon sa pagbantay sa kasuguan, labi na sa adlong ipapahulay. Atong talikdan ang atong mga buluhatong kaugalingon sa adlang ipapahulay ug moadto ta sa simbahan, balayng alampuanan aron tagbuon natong Dios didto sa simbahan aron pagkadaygo nato siya. Yatos karaang Israel nagsugo siya sa pagbuhat og simbahan, templo, balong-balong nga didto siya magkigtagbo sa iyang katawhan matag adlang ipapahulay. Busa nindot ang paagis Ginoo kanato. Daghan di ay kaing tan-awnon sa atong kinabuhi. Unya kung dili ta mangandam karon sa iyang pagbalik. Amos 8:11 nag-ingon, ania karon ang dakong gutom mag-abot dinhi siyuta. Dili kagutmanan sa pagkaon ni sa kauhaw sa tubig, kundi dili kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. Brother Cesar, imong kauban, imong higala o kung maabot nga kauban sa kinabuhi, dunay gutom nga paaboto nato. Kining gutom dili sa tinapay, dili pan, dili bugas, dili pagkaon, kundi dili kagutom, kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Nining tungura sira na ang kaluwasan. Sira na ang natak-up na ang kagawasan sa pag-Bible study. Kagawasan sa pagsusi sa kamatuoran. Tak-up na. Ug nining tungura sira na ang kaluwasan. Kung sira na ang kaluwasan, dili madugay, mubalik na ang atong Ginoo. Una tas langit. Busa, atong matapuson dinhi uban ang dakong pagpasalamat nga ang Dios sa langit mubalik sa dinhi. Ang Dios nga nagpakita sa panan-awon nga tukang Nabucodonosor, nga panan-awon nga dagkog kahulugan, ang pagtungha ug ang pagkapukan, pagkapukan sa mga pangulo sa mga nasod o sa mga kanasuran karon. Dili mahitabo nga magapadayon ang presidente nato sa Pilipinas sa una si Marcos, abi natong dili na gyud mapukan apan human sa 20 ka tuig napukan ra gyud siya. Nahimo siyang wala na pangatungdanan kay may gidugayon na siya kay gisulti mas Biblia nga wala man gyud ginharian dinhing mobarog sa pagpadayon. Wala dinhi mga pangulong magpadayon sa pagkapangulo, kundili magpabilin silang magkamapukan, pulihan na pud og lain. O sa karong panahon na pag-abot tas Ginoo, kanang ginharian iyang tukuron di na gyud na malumpag pag-usab. Di na mausab ang tanang kagubot, si Ginoong Hesus na ang mangulo sa tanang kanasuran o ang bag-ong yuta nga atong panundon unya atong tun-an ra usab. Mao na bag-ong yuta nga ang tanang mga tawo magpuyo na unya nga wala nay kagul-anan. Managhimo silang balay, sila'y mopuyo. Mananom silang mga tanom, sila'y mukaon sa bunga silang tanom. Dili pareho dinhi karon panahon na di ta malipay kay ang atong tanom kuhaon sa laing tao. Ang atong mga butang kawaton sa laing tao. Ang atong mga butang kuoton sa atong bulsa, ang atong kwarta ug uban pang mga butang nato. Dinhi walay tuman, walay hingpit nga kalipay, apan ang hingpit nga kalipay didto na unya sa ginharian nga wala nay katapusan. Salamat kay Ginoo nga siya mao ang Dios nga nagpadayag siyang gugma kanato. Wala siya motalikod kanato. Wala siya mobiya kanato gikan sa iyang pagtukod sa kalibutan hangtod karon. Wala niya biyai ang kaliwat ni Adan, ang kaliwat sa mga patriarkas, ang kaliwat ni Abraham, Jacob ug Isaac, wa gyud nila kalimtis Ginoo. Ang iyang kaliwatan mao kita. Kusang tanang mga tao bisan pa ang naas kalapasan, kung mamalik pa sila karon, dawaton pa sila sa Ginoo. Usa atong tapuson pinaagi sa usa ka pag-ampo.
Amahan nga nas langit, pagaday ko namong imong ngalan, moabot ang imong ginharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon usab sa langit. Salamat sa imong pagdungog sa among pag-ampo. Salamat sa imong mahigugmaong kalulot. Salamat nga imong gipasaylog among mga sala. Salamat nga ikaw naghatag sa imong bugtong anak aron magpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Ug mosalig kami kaniya, mosalig kami kanimo, Amahan. Ikaw mao ang manag-iya kanamo. Busa panalangin si Cesar kauban siyang minahal sa kinabuhi na silang duha magpadayon sa pag-alagad kanimong matinud-anon hangtod sa imong pagpadayag. Panalangin ning ilang plano sa kaminyoon mahimo untang balaan ug walay mansa ang ilang kaminyoon. Ang ilang kaminyoon putli usa mosulod sila sa ilang pagkaminyoon human sa ilang pagkasal. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin silang mga ginikanan. Brother Cesar, Sister Lani, o mga ginikanan ni sa imong kauban, na unta Ginoo nga ikaw ang magpanalangin kanila. Salamat sa imong pagdungog sa mga mapag-ampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.